Bes, Bes, mapisintan niya. May mas natin na eh. Mapalimpay, bes. Mabalimpi talaga ati best friend. Kisa ba na Francine? Pag-ano na nga bakluto, mali mo kayang. Kasano ato yun? Ang kwarta akong. No, siyak. Nga lalaki kat nagwapo taado ti masarak. Tati babae ti agsasarak kanya. Una yun. Bes! Ang pay bes, Rata ka mo lagayam. Nabalita mo dyan nangyari dyan kantaw? maday, apay, anya ti nangyari nga ay. At kami na disgrasya. Natay si ka. Nagkasangon, kasunod nga tay bes. Nadalisan, bes. Nabatik gamin. Sus, nagkasangon, tatikong kuna akong kay, minum-inom dan tumatado, di da magkait tantsaan. Supay, abes. Ngayon, nabiyag aji nadalisan. Anak ko nam, nabiyag. Kunak man nun natay. Ngayon, paiso. Nabiyag. Kisti sabam, natulidan, nabiyag. Ngayon, bes. Agpaiso. Madi ka man bes, luk kunak sana. Haan, mati ka nga lulukwen. Damagam gamin ano, anya, tinakadalapos. Nya ko raw. Tison, di nakita na nga antemano, naglise. Kuna no natayon, nakatuhog lang gayam. Kisti sabam, kunak man nun natayan, nya lang papadamo mo, bala. Una yun, tisumim padamag da. Ayun, bes, dapat kagayam kampusan taon. Woy, napanagtulusan, ampay. Agin invite gayam madjagayam ko. Birthday na gamin. Birthday na, di kampos ang tao. Wen, di nakanuganapan, bes. At papanamya? Ang bes, Sakto, kadwa anak. Diyak ka mong gamin di papanjigay. inyan, nakadupag dyan na, di pi kampos ang tao. Ijigay ti kayat na nga pagganapan. Si kan ate ag birthday, chusi ka pa'y. Libre lang ako din. Sige man lang guro din. Ador, tanda na. Wen, ado ka no. Ado nga klase ti handa na. Taman, sige, intan. Sige, Intan. Pang kamulagayam. Ado pala tang tangabong. Bes pre, nagpudaw. Ano nga tanda na jay? Ado ka no. Nya ko raw, niluto na ako. Klase nga kaya. Basta ado timakan di jay, bes. Yung naklase ay, Basta, mabsog ka jay siya. damino daw, istapa daw. Agapay siguro ate, adobo na kan lechon. Kardireta, Ganda siguro, basta ado nga klase. sisig na paborito. Sisig. Sisig na baka kahit mo. Balin na andad da. Naon, di awan. Bes, Apay, bes. bes. Kasano ka masa po nag-iimot din eh. Nakalawlawan eh. Basta, arata lang ajay. Palanitan to pa'y masapulam, atan to lakit din. Tama lang rin. Kabaybayag kang gargaraw. Bes, amo nag-iimot to inay. Amog ako doon na. Pati lang ajay. Kita mo nagtabak-bakan te, kadya lang ata. Paisaw? Kadya lang. Palukunak mo ka. Naglawa ti simento yung posible nga madita mabihukan. Iksam tamatang karaw, nagtakil tamatang ka. Takil tamulaga mo ka. Bes, yan ay, makininom ka? Artika mo din. Jokes! Kanya mo. Jere! Bes, jer na agad ya. Win best, Jere. Jere! Jere! Hoy! Ayaw mo, Jere! Bes, guri ka man. Di na bandagi ya. Basta, kati ka nusunan. Sa tepe ka nusunod to eh. Basta na basta. Papisina ko ng tan. Papalpay. Papisina ka talaga ang jokes. Nakado pagganapan na. Tipi kampusan to. Ito ka kong kayat mo. Talaga. Bes. Bes, mapisina ka niya. May mas natin na eh. Mapalimpay, bes. Mabalimpi talaga ati best friend.
Nema siya, guys. Tan, pada sa punay birthday, boy. Guys, nag-riyam sa punay birthday, buyaw. Sugod. Ito ta, Jay. Nalaw talaga tao. Guys, makadinom ka? When best, medyo naspalanjay ka kabukbog ko. Ah, kisdiya. Ate na Balinatan. Pagmambo? Yeah, boy. Pan ba? Nabas nagtuga? Suga nga hod. Nabas? Nagkagimaberinday ka mo santo ya? Nag-iimas pa. Kasi makinanayo. Nagsunti tao. Ayan na nga ta, yung birthday nga, Jin. Baka mo talaga tao eh. Kulang na, yan. Yakati ka na sunan eh. Bispain, gamaman natin eh. Yan. Yay! Nangitugot ka pa nga talaga ah. Jire! Yire! Awam mic, okay, pukaw na. Pa? Yire! Bes, Happy guys. makita mo nga sabong, bes. Itid mo nga tayong tiyang mo matoy. Okay, sabang nagaditag mo. Di pa nagkapukampusan tao. Bintay kaya't, bes. Libre. Swerte ka no atoy. Swerte. Tigmo lang diraro mo na. Uri ka na, bastid ka mo. Sa bagay. Kasla jay pusok nga patay kanya na. Umurag kunto nakapimpintas kitang titsuram. Apay niya tsuhak, bes. Gwapo nakmet ah. Wapo ka no. Sinagibaga. Gwapo nak ka no, yung baga ni inang ko. Wapo ka no. Niinang mo lang mo nagibaga. Tagit din. Garaw ka na. Abay-bay. Ni, aka dyan magaan na galyam ko na eh. Suna dyan ni bes, tasigan. Sunatan? Win. Game. Oh, Gam. Da kayo, Mike. Wen, tatay da ka pa sa pulling game. Gayam, best friend ko nga dim sin eh. Ah, kasi ya. Naginana lang kami basit. Nagaduti winali sakit tanay. Game, happy birthday gayam. Nice. Salamat, Gem. Bagman nakapangkayaw na duwa. Yeah, boy. Una, basta yung bagam. Ataman, nagmerienda kay garudain. Matitay ka hod game. Mabisin kami. Happy madi ka pinagsugyi rin tatatay. Madi, basta siyak bahala. Si garud, Gem. Nung mga lati, merindahan tayaw. Urayin daktaw. Sige game. Sige. Ganti mo, Gam. Huh? Matigbali natan. Tatoy. Sakto, dapay baso na. Tinag. Baik mo tag-birthday. Ayos sa katagi makinda tayo. Yeah, boy. Gem, arte merinda tayo na merinda tayo. Amok ka, nabanlog kayo kahit. Sana all. Nice. Minum kayo pa. Diyos, kung naman dami daw, estupado, kilayeng. Awam mo ito. Kiso yung bagana, ado nga klase ka nung makan. Ado na klase. Ado klase na atang na ipakan na kanyata. Bayamo na bes, isugaw ti akatan, may mas maya, di ba? Okay sa mambes, di lang pagawawis ang kanya. Basta, mga kalatan. Nyagyam, Dimsay, nabsog kayan? Ado pa'y nahanda kita, yalaan kayaw. Ay, madi, gusto natin yun. Nagsug kami. So mga game, busog kami. Weh. Patasok rin mo tangtangad mo. Islam. Game, thank you ah, nabsog kami dyan ti handam.
Ang problema aja yun. Thank you tanakapang kayo. Salamat gyud. Agawid kami tapi brown may. Tega rudan, ngitulid kay Juwar. Ado pa gamin wala sakit tinay. Siguro din. Sige, thank you Gam, salamat pinagumayot to Sige, thank you din tim pamerienda ma. Sige, kamen. Sige Gam, salamat Sige. Napigsada mo lang gayam ti atang dagay duwa. Oh no!